Mayang adlaw mga higalag mga kaigsunan ni anusab kita ining atong pagtuon sa usa sa mga importante kaayo nga topiko nga atong gitan-aw ikaayo alang sa pagtuon. Gilalang ba sa Dios ang yawa? Mao kana ang pangutana mga higala sa kinatibuk-an nga atong pagtuon sa pipila na ka mga adlaw nga naghimo kita nini. Dinhi niining maong adlaw ang ika-14 nga pangutana nagaingon, kinsa ang naghimo sa katapusan? Bug-os nga pagwagtang sa sala gikan sa universo nga usa ka katinuan. No? Kinsa ang naghimo sa pagtapos niini, no? No? Bug-os nga pagtangtang o pagwagtang sa sala gikan sa universo sa usa ka katinuan. So, ang balaang kasulatan nagatubag, sumala sa nahaunang Juan 3, versikulo 8, tungod niini ang anak sa Dios gipadayag. Aron iyang laglagon ang mga buhat sa yawa. So, kinsa di ay mga higalag mga igsoon, ang nagdala sa bug-os nga pagtangtang sa sala nining kalibutana o sa tibuok universo, ang anak sa Dios nga gipadayag mga kaigsunan. No? Iyang gilaglag ang mga buhat sa yawa. Moabot ang panahon nga laglagon o tangtangon mga kaigsunan ang buhat sa kaaway. Dayon sa dugang nga teksto sa bulang kasulatan sa mga Hebrehanon 2 versikulo 14 naging uri, busa maingon nga ang mga anak nakaambit man sa unod ug dugo, siya sa iyang kuglingon may ambit usab niini aron pinaagi sa kamatayon, iyang malaglag siya nga adunay gahom sa kamatayon nga mao ang yawa mga igsoon. Unsa og sa unsang paagi sumala sa mga teksto mga kaigsunan. Bisan tuod mga kaigsunan si Hesus ni ambit, no? Niining unod og dugo nga gisulti mga kaigsunan. Di ani pinaagi sa iyang kamatayon. Nalaglag siya nga adunay gahom sa kamatayon nga mao ang yawa mga kaigsunan. Ato pa ang kadaugan nahitabo didto sa krus sa laing nga pagkasulti sa panahon sa kamatayon ni Ginoong Hesus. So, pinaagi sa kinabuhi ni Ginoong Hesus mga kaigsunan. Sa iyang kinabuhi, sa iyang kamatayon o sa iyang pagkabanhaw, gihimo ni Ginoong Hesus ang pagwagtang sa sala nga usa ka kasiguruhan. Sa laing pagkasulti mao, ang tao sa ato nga panahon makahimo sa pagbuntog pinaagi kang Ginoong Hesus sa mga salaod nga ilaang sa gubangon o sa mga pagsulay usab nga moabot sa ilaang kinabuhi. Sa pagsira ni ining ato nga pagtuon, balikon nako ang pangutana. Kinsa ang naghimo sa katapusan? Bug-os nga pagwagtang sa sala gikan sa universo nga usa ka katinuan? Ang anak siya Dios mga higala nga mao si Ginoong Hesus ang bugtong makapawala o makapawagtang sa sala niining mao nga kalibutan, no? Siya lamang ang dunay gahom mga kaigsunan sa paglaglag mga igsoon sa gahom sa kamatayon nga mao usab ang yawa mga higalag mga kaigsunan. Niining maong adlaw atong gikalipay ang kahigayonan nga kamo nakigduyog ug nakiguban kanako sa pagtuon nining usa sa mga importante kaayo nga topiko nga atong makaplagan diha sa balaang kasulatan. Ako magaingon, ang Dios panalangin kaninyong tanan og daghan kaayong salamat sa inyo ang pagkuyog kanako nining maong adlaw.